Good PM Brad Adam, tinuod ba ni ang mga dawindi ug ang engkanto naa sa yuta Mario Agbo Cordova. Na ako nakahimo ko ani og usa ka kining ko suwat nga ako ganing gi-post ni mga kaigsuonan diha sa kuang nasa kuang kuan sa Facebook nako. Kuan dato ni ma-retrieve dato ni mo brother Mario makabasa ka niyato. Tungod kay kining mga kuan kining mga diwindi, mga engkanto ug uban pa nga mga maligno buhat kana sa daotang espiritu. Ug ang daotang espiritu mga kaigsuonan dili laman ang simbahan may nagtudlo niya na hasta ang balaang kasulatan that there is an evil. Evil is real according to the teachings of the church. Ang evil is really a real. Kung ituo ta sa Ginoo mga kaigsuonan, ana agad mo tuo ta, no? Sa yawa nga yawa. Kay ang yawa anghel kini apan nirebilde sa Ginoo. Mo nang gitawag sila og Satan or demons. Nga gipanguluhan ining gitawag og Lucifer, no? Si Lucifer mga kaigsuonan mao ni ang dako-dako sa kadtong nirebilde nga mga yawa. Nirebilde siya maoy hari. Siya maoy hound sa mga yawa kay kini siya usa man ka anghel. Unya sa anghel pa siya sa kuan pa siya sa kini ang wa pa siya mo rebilde mga kaigsuonan. Puwerte ka lantip, puwerte ka ingno na to maoy pinaka taas, no? Diha sa hanay sa mga anghel. Tungod siyang kagwapo, oy, sus. Mura naman og iyahang pulihan ang Ginoo sa iyang trono. Nga matod pa niya diha sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 12 ngadto sa 15 mga kaigsuonan nga ni protesta siya iyang gusto nga pahawaon ang Ginoo diha sa iyang trono kay siya buot mupuli niini. Mao na nga matud pa sa balaang kasulatan og gihagbong hinuon siya. Gihagbong giklaro kana mga kaigsuonan nga gihagbong siya dinis kalibutan. Mao bitaw na nga puwerte ang mga demonyo. Taghan kayo mga kaigsuonan. Mana nga sa Griego gitawag ni sila og demon, no? Spirit nga kining adversary of God. Naman na sa San Lucas kapitulo 4 bersikulo 5 ngadto sa 8, no? Nya kining mao na ilang mga gimbuhaton sa mga katawhan aron lang gyud pagdani sa mga katawhan. Pagtintal sa pagpagkasala, giklaro kana sa ato ang unang Santo Papa ni San Pedro. Nga matod pa sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8, ang yawa na ara gyud naglibot-libot ra kanato og sama sa leon andam sa pagtukob kanato mga kaigsuonan. Sa pa sila manintal sa tao. Mabita na nga dita magsalig mga kaigsuonan nga kining kuan dita magsalig nga maayo taglawas batan-on pata di nakasaligan mga kaigsuonan kay ang yawa na ara gyud naglibot-libot ra andam sa pagtukob. Managpasabot nga sa kanunay nagdani kanato ngadto sa pagpagkasala. Nga naman mangangin man sila. So ang ilang gibuhaton mao ang pag-angin sa mga tao nga makuan kita, no? Madakin-as kita ngadto sa pagpagkasala. Unya kung magdakin-as na kita ngadto sa pagpagkasala, mao na nga moabot ang panahon nga di ta makabalik ngadto sa sabakan sa Ginoo. Sigurado nga uban kita nila ngadto sa impierno, ngadto sa eternal damnation. So daghan kaayo, no? Mga haylo kining ato ang kuan sa ato karong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga kaigsuonan. Haylo, no? Diha sa kining gahom, diha sa kini ang kwarta, diha sa unod, daghan kay mga kaigsuonan. Haylo kana.
sa yawa, pagdani sa tao nga mahilayo kita ngadto sa Dios. Apan salamat lang mga kaigsunan nga bisan pa niini ang Dios wa gyud in taon malimot kanato. Wa kita pasagdi og dili makabuntog ang yawa kanato mga kaigsunan kun kita mukapit, kun kita musalig sa grasya sa Dios. Kay matud pa sa atong Ginoo nga wa gyud may mahimo kun wa ako diha kaninyo. So any person without the grace of God, without Christ, wa gyud siya mahimo. Giklaro kana niya, no? Diha sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 15 bersikulo 5. Sine nekel putistis facere. You can do nothing without me. Okay? So daghang salamat Brother Mario, no? Atong balikon kining mga diwindi, kining mga engkanto, mao kini ang mga espiritu, and they are very real, no? Mga maligno nga kining atong na kuan sa una, nahibaw-an sa una, apan gumikan sa gahom sa Ginoo, wag tang ning mga kuan, no? Di ni magapildi nato. Di ni magapildi nato. Bisag naa ning mga daotang espiritu, apan ang grasya mas mulabaw pa nga ania, no? Kanato. Okay, Brad Adam, kining lay minister, pwede ba na sila makahilog sa santalana sa masakiton palihog pasabtami? Kinigong kuan Brother Mario, kinigong paghilog dili na gimbuhaton sa lay minister. Aton timan ana ha. Ang paghilog sa masakiton gimbuhaton kana una sa tanan sa obispo. Ug ang obispo tungod kay di lagi matabang niya og kining maong trabaho naa siya'y hatagan og katungdanan ang iyang mga kaparian. Ug sila laman ang makahimo nining gitawag kay kini usa man ni kasakramento. The sacrament of kining gitawag og kuano kining hilog, extreme unction or anointing of the sick. Naa man na, no? Naa man na diha sa sulat ni Santiago. Matud pa ni Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 ngadto sa 16, bersikulo 14, no? Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa iglesia. Yung mga pangulo sa iglesia mga kaigsunan, ang obispo. Nagitawag nato og local ordinary. Pero atong balikon, ang obispo naghatag usab og kanang gitawag og kuano kini ang gahom ngadto sa mga kaparian. Kanang gitawag og faculty mga kaigsunan aron makahimo sila sa gibuhaton, no? Sa nining gitawag og the sacrament of anointing of the sick. Pero kita usab nga mga katawhan, makahimo kita sa pag-extend, no? Sa maong pag-ampo ngadto kanila, but not necessarily as a sacrament but as sacramentals. Okay? So lahi ng sacrament ha, og lahi ng sacramentals. Ang atong ipaghimuon mao ang pagtabang ngadto sa mga masakiton, labi na kun walay pari. Di man na nato madali. Nya karon, 5 na lang ka minutos in taon, gitagalan lag 5 ka minutos. Ang pari to apa 20 ka kilometro pa, di pa kay maabot ng pari o ana. Gahi na. So, kita nga mga Katoliko, kinahanglan nga maantigo usab kita, no? Nga muhimo sa mga buluhaton usab, no? Alang sa kining pagtabang adto sa atong mga kaigsunan. Kay bisan gani og kini ni ang bunyag, naay gitawag og emergency baptism. Og waay pare unya naay kamatsyono na, nya nakinahanglan nga siya magpabunyagan kay aron tudlo man na sa atong simbahan, tudlo usab diha sa balaang kasulatan nga walay makasaka didto sa gingharian sa langit kun dili mabunyagan, no? San Juan kapitulo 3 bersikulo 5. Nya karon naanay kamatsyonon diha, pero naay Katoliko nagtan-aw, wa lang gyud kay gihimo. So makatabang unta ka diha sa iyang kaluwasan pero wa nimo mahimo. Nga naman ay sa imong pagkakatoliko wa gyud, passive lang gyud in taon. Apan gumikan kay ikaw nagtuon ka, magsigi ka og attend og seminar, makahibaw ka unsay buluhaton, no? Aron luwas ang kalag, importante na, no? Kay matud pa sa usa ka Latin maxim gingon nga salus animarum suprema lex. Bot pasabot nga ang kaluwasan sa kalag mao ilabaw
ug importante kayo nga atong paghuptan mga kaigsuonan. Ingon nga mao'y pinakataas nga balaod. Mao na nga kinahanglan mantigo ta. Kanang gitawag og emergency cases, emergency baptism mga kaigsuonan. Sama usab niining paghilog, no? Nga unta makahibaw ta. Bisan pagwa kay kuan, no? Bisan nagwa kay oil diha or unsa imong makuan, diha sa maong masakiton, imo siyang magiyahan. Diha sa pagampo nya atong hungungan iyang daunggan. Unsa may atong hihunghong, dili nato ingnon nga kining imo na hinuon nga kuano, no? Imo na hinuon nga tumbuyon siya o unsa pa imong isulti. Ang imong ihunghong mao ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Katulo, no? Jesus, Jesus, Jesus. Unya imong kurusan mga kaigsuonan. Kaya nga naman, giklaro ka na ni San Pablo. Na diha sa Roma Kapitulo 10, versikulo 13, bisag kinsa katong makasangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, iya gayong pagaluwason. And you just imagine, imo ka nang gihimo ngadto sa mga sikataw, labi na niya itong hilimat yon. Imo siyang gigiyahan diha sa pagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nakatabang ka niya ngadto sa kaluwasan. Dako kayo nga kahimuan ka na mga kaigsuonan. Nga matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, ayaw kamo paglipay. Hinuon paglipay kamo gumikan sa usa ka makasala nga inyong nadani balik ngadto sa Ginoo. See? Mao kana ang importante mga kaigsuonan. Nga kita mga Katoliko, daghan kita buluhaton unta isip Katoliko. Daghan kay ta og mga kining atuang kuano, atuang tulumanon isip Katoliko mga kaigsuonan. Pero wa gid ta maglabot-labot ni ana. Kay alang ka na to, iya na sa mga pari. Pero dili laman alang sa mga pari kita usab, no? E pila ra man atong mga kaparian mga kaigsuonan, perting gamayar kayo. Outnumbered pa kayo sa mga pastor nga naa sa lain nga mga tinuhuan. So mana nga kitang mga Katoliko, mga membro, makatabang kita alang sa kalambuan sa simbahan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa iyahang lawas din si Kristo mao ang atong pangulo nga dili makita, ug ang atong Santo Papa mao ang pangulo nga atong makita. Makatabang kita pinaagi gayod, no? Diha sa kini ang mga gimbuhaton. Dili laman sa pagparticipate diha sa santos nga misa pag human wa na, kundi pinaagi gayod sa pag-apil aktibo sa mga kalihukan diha sa atong simbahan. Usa ka na kapanawagan, sige nagtawag ang atong mga kaparian ayan, mga kaigsunan, mga kaobispuhan nato. Nga we have to participate actively. Being a Catholic, being a baptized faithful. So kinahanglan ta na nga participate kay atong balikon na matag usa ka nato mga kaigsunan adunay obligasyon, no? Diha sa atong simbahan.